Direta mga kaigsunan kaya ako i-challenge niya. Sabi nga mo lang. Diyos eh. Gusto ko ako i-challenge sa akin mo Diyos. Ako imnon. Okay ra. Kaya ako imnon ako gupigot-pigot. Dito, day. Kalami ikaw nasa bukas. Gupi kaya imnon ako. Nay, rahin di ba to? Hindi ko kasi ako naman. Yan guys, so challenge. Yan pa, hapit na mulat. Yan guys, so challenge na ako guys, mga kaguso ko. Salamat ni Julie. Oh. Yan. Be, true. Ay, kalami. Salamat sa ako eh. Salamat, thank you. Salamat sa Diyos. Yan mga kaguso ko, grabe ka kalami. Ikaw sa sudok. Out daw, karte sabi ni. Ay, diri grasa. Out daw, challenge, challenge, Yan guys, oh. Nay kalami. Oh, apit na muro to. Oh. Yan, thank you. Challenge, so kadam sa break. Wah.